guys, ako na pud ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, April 29. Kanang sa juday ko naligo. As 4 pa naligo na ko guys. Nya nahang bahak buhok kay ang manigipit. Unsa kay naganahan ko mag kulot-kulot ni siya. So wala lagi nga ni siya nga kanang murag daw nga ko sigbin lagi niya. Panday naka-schedule day ron ahong bana sa katong national ID. Kay dias mga niaging buwan guys naay ningari diri nga kanang nagpa-register siya diri nga kanang maka-appeal bitaw og kanang kuan makakuha og national ID diyan ingon man sila nga kanang usara sa among pamilya usara nya manang ako wa ko na appeal ja kuan guys karon muuban ko ni ja kay mo akong pangutanon dito guys og anos apod ko pwede makakuha unja kay karon kuno ag ilang tagaan kadtura kunong na ay appointment slip. So ako di jud ko makakuha na kay ang ilang unahon man jud katumang na appointment slip na. Sa mo to nga kuan kanang ubanan lang pud na sa karon kay atong tanawon og ano sa apog ko pwede makakuha. So atong tanawon guys og unsay mga nahitabo dito. So tanawon lang nato unsa guys. Ka daghan kay pila nya kuan pa mi diri mga alas 6 man siguro winingari. So taas pa jud kayo ang pila guys. Nya na guys ning pila ko diri guys kay makuha ko kuan sa kuan kuno guys. Anang mag-open account kuno ba ning bangko ba ning isang bangkuhan ni? Ako kuan guys kanang sani siya land bank account makuno ni guys. Yan ay nag-assist na ako guys, gwapo kayo. Yan nabud si ma'am. Singa ni mo ma'am? Rachel? Oh hi Rachel, salamat. Ikaw sir, singa ni mo sir? Ray. Ray. Taga-asa ka sir? Lungsod. Diri na ka sa Oslob? Oh. Taga diri din sa Oslob di ay. Kanisa taga Dubanhog man. Siya taga Dubanhog. Ya, salamat kay nimo Sir Ray. So, tanaw lang. Welcome. Salamat kay nimo Ray. Nya akong ISIS ID guys. Nya. Kuan ko ni kanang land bank. For digit ID mo. For digit pin code. Okay. Salamat kayo sir. Singa ni mo sir? So mo ni siya nag-assist na ko guys, nagkuha ko ka ng national ID niya. Salamat ninyong duha sir ha kay nakakuha na jud ko. Sir, sige Ronolo. Sige, salamat kay nimo sir. Guys, na day mi diri sa bahay karon. Ikan mi dito lagi sa nagkuha na ka ng national ID. Pero ang bana naman unta ko makakuha pero salamat jud ko kay na-appeal ko bisag wala ko na-register diri sa tunay pre-registration bitaw nga makakuha og kanang ID. Diyan ako salamat po ni Naimasi kay haman sang gi-assist. So pagsuda dito guys kay nag-assist man ko katong ang Nanay Masi. Mao to ningon to nga ang taga kuha dito ka nang register nga wala ba kuno ko magpare-register karon kung wala pa man jud ko sir kay wala lay ko na-register diri kay ang priority nila katong naray dahawid nga papel wala ilang unahon sa kay wa man ko ingato so ningon to si sir singan to ka King Ronulo nga nagdaba ko no kong ID so nagdadama ko kong pitaka so mo to nakakuha jud ko og ID. Salamat kay nimo King Ronulo kay imo jud kong gisingit. So mao to nakakuha ko og ID. Nakakuha ko guys og kay na sila free nga kuan kanang ATM bitaw sa land bank. So nakakuha ko guys kay na may nag-free or kuan dito ATM. Mao to sila guys nakakuha ko ngani. A few moments later. To guys ahong vlog ron kanang napo ko diri sa gawas ron guys kay magtiwas ko gunting aning mga kuan sa mineral. Ja mao to ang vlog rong adlaw nya amping tang tanan nya salamat din sa subaybay niya ang vlog nga bisag walay kwenta kay mao lagi na mura kag naong og sigbin ko nya
kuan kanang amping kong tanan ja. Salamat sa tanan-tanan nang subaybay sa mga vlog sa mga isuon, tanan-tanan mga isuon ng vlogger. Amping mo og tanan saang lupalox man diri sa tibok kalibutan, pag amping mong tanan og asa man mo karon, pag amping mo kay wa jud ta kay bawon og unsa ni mahuman ning aton sakuna karon kay murag nagkaanam naman jud Ginoo kadaghan. Naa naman tay baksin ja, murag nagkadaghan naman jud hinuon ja mo to nga mo lagi nila nga nagkadaghan kuno man ang uban diri higpit na pagkaso kay kanang nali kuno nagkadaghan kuno ng COVID ja. Butog tinuod ba na ja. Basta pangamping lang ta ja. Salig lang ta sa Ginoo, ampo lang ta pirmi nga maoki na ta ja mo tong dila jud ta mawadan og paglaom. Ampo lang jud ta sa Ginoo nga mahumanan ni tanan. See you next vlog. I love you all.